Dami din sa elevator ha. Ang mga ignorante mga kapag nabot na. Woo! First floor. First floor. Burong TV. Mga burong. Sakay na may elevator. Elevator. Number 4, no? Number 4. First time sakay elevator. Durante kay Barong TV, guys. Hello. Bago. Nasa din sa mga mga burong ha. Karong Sila nga sa doon, hindi, paano sa mabuo ni? Lolo, biwas mo ba? Lolo. Ay. Por. Mau lagi no? Sa ilo na dai. Mat, smile. Ah. Dami din sa elevator ha. Ang mga ignorante mga kapag nabot na. Woo! Ha? First floor. First floor. This is first floor, man. Marami sa Pilipinas. Ay, remote eh. Dai, si Pilipin rin musik. Dai, si Pilipin. Eh, dito gawa ni. Nakita mga kabarong. Binabla ko mga Barong. Redor sa ko, stallion. Nabi din sa si Pilipin day. Kapinas doon. Si Pilipin. Dari sa lugar ito. Wawa kinis lugar. Pero opol ya puli. Upon. Tongap-tongap na ginagmay. Iduka kayo. What's up mga kabarong? Ay, daw mat. Mat. Yo. Matias. Picture, oy, dili na video. DJ vlog ni. Nangtang lagi na nimo kumba ninyo ma. Ang pare ba ito pa? Padolo ni larga mga kabarong. Isa tilmat kini usok. Depende. Ilay load. Barong TV. Puro TV ha. Ako may pupo dari. Sa mga kabarong. Kami na magsugod mga pasok mga bro. Storyo ba? Namang naman ko. Vlog mo gapon. Martis ba? Who gave this woman to be married to this man?